Hello mga ka-Jelites, patuloy lang po ang pagsuporta sa akon. Please watch, like, and subscribe. Salamat po sa Diyos! Hello mga ka-Jelites! Andito kami ngayon sa Amon Kadutaan. What? Ang obraho namon, mangutan kami. Ayan, si Kuya Didet, tsaka si Yuhan. Hi, danay kamo. Hi kamo sa vlog ni Ate Jelites. Hi, Nadet. Hi! Hello mga ka-Jelites. Hello mga ka-Jelites. Halika mo. Halika mo, mangutan kita. Okay kayo. Yari ka. Yari. Yari. Dali. Mangutan ka. Hinay lang. Magkalakuan kita ha. Dahan-dahan lang. Amoy na siya diri ang ginatubugan sang karabaw. Dahan-dahan lang kay gapang nunok ina. Amo na diri ho dati ang palaya sina diri ang tanong. Nagkalapatay. Ari ho, may bunga. Ay, mumu. Ay, mumu. Ay, gamay-gamay pa. Gamay-gamay pa. Gamay pa. Parang maamta na. Ha? Hawakan mo. Hawakan mo. Ano? Hawakan mo na. Titinik lang ako. Bakit titinik? Anong titinik? Ano tutusok? Hawiri na. Natatakot ka? Unsa ka man? Hinamanadlok ka? Kay ang kwan ko no, ang okra, aga panunok. Hindi ka dira magsinugro to. Oh, ayaw pag ilagbong. Hindi ka naman. Pag hindi ka na siya pinagabunga, ginabunga. Oo daw, wala namang gid siya. Dati pag kare ko dere, damo gid talaga ni siya bunga. Hay ni ha? Hindi pa ni ha? Wala iya mga mani diyate, mani. Ito ho balinghoy. Sa Tagalog, kamuting kahoy. Pag hinahinay da ha. Pag hinahinay da. Maghinahinay ka dyan. Talong yan, talong. Ang paborito ni Mami Nars. Yes. Oh, ayaw magtinapakan. Huwag mo dyan tapakan kay maakig ang tag-iya. Yesan. Bilisanin mo. Bilisan. Bilisan, Juan. Bilisan. Dali, ah. Dali, abala. Dalawang dito. Ibutang dito ho kay mga puksi. Okra yan, okra. Ay, okay na oh. Okay ah. Ibutang to yata kay didit dito. Dito, wiri. Ibutang dito kay makadukoy sa tuho. Oh, diba? Ang mga kabulakan. Iba't ibang kabulakan. Tapos ang mga sili na pagkadap. Sili. Pagkadami sili.
Sili mo ukunin mo kang ka ah. Inay lang. Ha? Ano ang? Ha? Ano ang? Unsa? Ano ang? Kahang lang, kahang. Oh, sili! Kahang ba? Oh, sili, oh. Mamilis, kita ko lang din. Oh. Dito po. O, tama na na. Tama na na. Sili? Kadto kita to. Uy, may Bobby. Hi, Bobby. Tapos, inaira ako. Ano inadiri ko? Kalabasa. Kalabasa. Sunflower. Na siya ang mga latoy. Latoy ina. Nakita niyo naman lagba-lagba ang latoy nila. Lagba. Tapos gabi. Gabi. Pag hinahinay ka mo dira ha, mayro da. Tapos, uy hala, okra. Uy naman nag-ilog na sinong okra nila. Siguro bago lang ni Poxy ang mga ka-okrahan. Idodutay-dutay na lang. Ang okra. Ito naman ang mga latoy. Latoy or ano ganing latoy? Sitaw. Yun naman okra. Kita yun di sa bukid. Damo talaga di sang pwede makaon. Sa gilid-gilid may mga pagkaon. May mga tanom na pwede makaon. Kaso maghimat ka lang din talaga. Salamat sa Diyos! May dahil kami. Upa, mauli na kami. Uli na kami. Isa ka plastic ang dala namon. Pag hinahinay ka mo. Elementary days ko. Gusto ko gid talaga diri magkari sa kabukiran. Kaya gusto ko ang mga pagkaon diri sa bukid. Mga kautanan, kalabasa, okra. Paborito ko sa paborito ko sa tanan ni Raspa. Ay!